DXDC, RadyoMaN Report. Nagulat ang Davao City Council nga moatubang kanila si Police Regional Office kan PRO 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III aron ipasabot kung unsa ang hinungdan sa iyang direktibang kanunayng pag-ilis og Hepe sa Davao City Police Office kan Dcpo. Atol sa regular session atong July 16, 2024, giduso ni Councilor Luna Acosta ang iyang resolusyon nga nagdemand sa Philippine National Police kan PNP ug kang Torre nga motambong sa sunod nga session kauban ang bagong acting director sa DCPO nga si Police Colonel Hansel Marantan ug ang DILG. Gibutyag ni Acosta sa iyang privilege speech nga wala sa listahan ni Mayor Baste Duterte si Marantan nga mamahimong Hepe sa Davao City. Samtang sa bahin sa DCPO, gipanigurado ni Police Captain Hazel Tuazon ang spokesperson nga andam si Marantan nga moatubang sa konseho ug gipaniguradong aduna may change of leadership magpadayon ang ilang nasugdang programa ug serbisyo. Yes, ma'am. Atong ipanigurong, ma'am, no, ang Davao City Police Office di sa Nag-Ilis-Ilis ta o ka ng OICs and then hanggang sa Marantan na si Acting City Director. Atong ipanigurong, ma'am, ng peace and order sa atong Surigao is a top priority sa atong Davao City Police Office. Though may changes, pero ang ato ang mga 20% naman, especially coming from the stations, ang ato ang operatives, continuous ang ato ang programa, ma'am, para sa peace and order sa ato ang syudad sa Davao. Sa pagsulat ni balita, wala pa'y pamahayag na gipagula ang PRO 11 sa tubag ni Torre sa panawagan sa Konseho. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.